apil sa gi-inspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iyang pagbisita sa mga nalinugan ang Manay National High School. Og nakita niini ang grabeng danyos nga halos dili na magamit tungod sa peligro nga hatod ngadto sa mga estudyante og magtutudlo. Subay sa report, moabot sa 918 ka classroom sa Davao Region ang nadanyo sa linog ug 115,000 ka estudyante ang apektado. Nagpadayon pa ang assessment sa DepEd 11 sa mga nadanyos nga estruktura sa DepEd. Gibanaba ang 4 billion pesos ang gikinahanglan alang sa rehabilitasyon o pagpaayo sa mga nadanyos nga classrooms. Nagtakda na sab ang DepEd og stress debriefing sa mga tinun-an og magtutudlo aron mahupay-hupayan ang gibating trauma hilabi na nga nagsige gihapon ang pagtayog. Nagpagawas sab karon og statement ang DepEd may tungod sa suspension of classes nga gipatuman sa mga LGUs og respeto nila kini. Apan gikinahanglan nga balansehon maghimo na sab og koordinasyon ang DepEd sa mga schools division alang sa alternative nga paagi sa pagtuon sa mga learners o giawhag mga LGUs nga himo ang periodic ang assessment kung gikinahanglan pa ba ipatuman ang suspension sa klase alang sa kaluwasan sa mga bata ug maestra. Miabot sa 200 ka mga tinun-an ang na-record sa DepEd 11 nga nakaangkon og minor injuries diyang mitay og ang magnitude 7.4 nga linog niadtong October 10, 2025. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe!